Mudawat na og mga pasyente ang JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City nga nanginahanglan og hemodialysis treatment kini human nadawat sa naeskutang ospital ang license to operate nga gihatag sa Department of Health ning baguhay lang. Witness si Mayor Rolando Clarix Uy sa pagdawat sa pinakaunang pasyente nga nakabenepisyo sa hemodialysis treatment sa City Hospital niadtong Huwebes sa buntag, Mayo 25. Kuyog ang mga opisyal ug mga personahe sa JR Borja General Hospital. Kahinumduman nga andam na ang serbisyo sa City Hospital niadto pang milabay tuig apan gipaabot pa ang license to operate niini alang sa pagdawat og mga pasyente. Sa mensahe ni Mayor Clarix Uy atol sa pag-abli sa hemodialysis unit, gipasalamatan niini ang mga nagdumala sa ospital nga tungod silang panglantaw og paningkamot nga mapalambo ang ospital ug mahatagan og insaktong serbisyo ang katawhan, hilabi na ang mga kabus ug nagpit-os nga mga pasyente. Gipasalig sa mayor nga iyang suportahan ang JR Borja General Hospital ug mga kalambuan niini kay giisip niini ang kaayo ug pagpanerbisyo sa katawhan sa syudad. Nagpasalamat ang mga opisyal ug mga personahe sa ospital sa gipakitang suporta sa mayor. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe